tungkol sa ning Babylonia. Basa. Sige ba? Pagkana yung basaon. Ilaya 18. Okay. Yes. Yes. Ano yung Babylonia? Okay. Ano yung Unsa man diha? Iya, basaon itong pagkano. Og sila mutindog nga magpaantaw sa kalisan sa iyang pagantos nagaingon. Alaot, ikaw nga bantugang syudad, ikaw nga gamahanang syudad, Babylonia. Agoy! Ano yun? Abot ang hukom batok kanimo. Kaning Babylonia ano ma? Dako kayo! Dako kayo sa labutan! Okay, sige. Dako kayo! Ano isyo? Isa. Ato sa likod. Tepa. Ang atong abang isyo about Babylonia o saan ka ba naabot sa Roma? Babylonia may mga Yun mo karon na ang Babylonia pagano? Amay ningon! Kanang gitawag og kanang Roma nga gitawag og pagano. Wa gyud na hitabo na Kristiyano na. Wala kita Kristiyano? So ang Babylonia mauna ang gingharian sa kalibutan kay pagano god. Di ba? Oo. San Juan mismo gipadayag gihapon. Sa na to. Paminaw. 15. Oh, Panginoon po mga estudyante. Unya gipabigog sa kapitong ang ang iyang trompeta. May singgit dito sa langit nga mingon. Ang gingharian sa kalibutan nahimo ng gingharian sa atong Ginoo o sa iyang Kristo. Wala man! Wala man nakakita! Siya pa naman nakatulita pag siya Aray. Balik ko na ko ha. Sa unang siglo, ang nasod na Roma, kami malagi mo. Kami mo ba? Sa unang siglo, ang nasod na Roma, pagano. Maabitaw giwalihan sa mga apostol. Si San Pedro mismo naabot dito aron pagwali. O niya, ingon po din sa San Pablo, kamo nga taga Roma, gitawag sa Diyos. So kanang kiingon nga mga Romano din na nag-refer, kiingon ninyo nga, ang Babylonian bigaon, refer na sa nasod nga Romano, dili sa pagtuong ng mga Romano Katoliko. Ayaw sa! Paminaw, karon! Pila katuig ang battle sa mga Kristiyano against sa mga paganong Romano. Kabalo mo o wala? Awak po ni kabalo. Wala kabalo. Ang battle sa mga Kristiyano against sa mga pagano nidul ang 300 katuig. Humana ang pagsulat sa Biblia. So, ang conversion sa Romanong pagano sa pagka-Kristiyano nahitabo na after Constantine. Mao nang kingon sa akong gibasa kanina na ang kingharian sa kalibutan nahimong kingharian sa Dios. Gawas man mo ana, discussion mo kaya. Wala. Sige, kamo. Ngano man, Punta na, una lang mo nagawa. Punta na. ngano man, nga niala siya nga, ang Roma, anong suko man siya nga, babaeng bigaon. Kaya ang mga tao dito, nagasimba sa mga Diyos-Diyos, na binuhat sa tao. Unahin. Pagano Isa na nagsundo ka na ron. Kami. It is a fallacy of non-significance. It does not follow. Nagkastalo sa panahon. It does not follow. Nga naman, na ay mga nakasimba, nakatupag ripoto, pero dili mga pagano. Example, kinsa man, mga Hudyo mismo. Nagsimba sila sa altar sa Jerusalem, nag-atupag ribolto, sayaw sa paminaw sa mo. Paminaw. Ang palalitan, Josue Kapitulo 7, versikulo 6,
Si Josue mihapa ni Simba nag-atubang sa arka sa paminaw sa lagi mo lagi ni pahit ninyo kini. Paminaw. Pahit lagi ninyo kay gusto kayo mo naamoy tawag ka ng interes sa pangatati. Hindi mo kabalong ang hinaw ba? Niya. Paminaw. Niya. Balik ko na to ha. Dili ang tanan nagsimba nag-atubag larawan pagano na. Kaya babinaw sa ang yawa og si Kristo nag-istorya ang demonyo naghilom to. Kaya hindi ka maghilom, basta sila ba pagkaniya? Sige, again. Dili ang tanan nagsimba nag-atubang sa larawan pagano na. Kaya ang mga Hudyo magsimba kaniya to makatubang begbibulto. Katong arka sa kasabutan di hindi to gibutang ang kasabutan sa Dios. Naiributos grabindo kabuok. Ang templo Dios Kronikas 3:6 o Uno Hari Kapitulo 11 11 bersikulo tawag ini nga 13 hangtod sa 14 wala masayo pa. Okay. So karon na ay mga ribulto nga wala ka nabasa. Basta ako ganyan. Nakamaguspagtubag. Okay na. So balik ta. So karon. So dili nagpasabot nga magsimba ka magatubag ribulto pagano ka na. Kanang Romano, kani ato nga di pa Kristiyano, ang ilang pagsimba sa ilang mga ributo, ilang Diyos. Mo nang kitawag og Diyos kay pili tinuod nga Diyos. Karon, ang mga Hudyo kani ato nag-atubang sa larawan nagsimba, wa man sila makilang nga Diyos tong larawan. So therefore, katong larawan o ributo, dili to Diyos. Kumusta man ang Iglesia Katolika? Nag-ila ba ang Iglesia Katolika na larawan Diyos? Wala. Ang gisultis pagtong Katoliko, now this is the Catholic faith. We worship one God. Wani ingon nga, we worship many gods including the image of statues. So nagbutang-butang mo. Lain pa. Mo bito mag-ampo magsimba mi, ang mahanamo na akas langit. Di gabi mo ingon nga, ang mahanamo gilansang kas larawan. Bitaw. Nga naman, tungkol kay ang Diyos sa giilas Katoliko, di ng riboto. Pero ano na ang riboto, kaya nagpadayag ka na sa presensya ni Kristo, kay mong pag-Kristo, 17 anuhan, ang nagpasinog ka ninyo, nagpasiduhog ka na ako. So mauna, ang mga riboto, dili, ingon na Diyos sila, kung dili, nagpadayag na representar ka na sa mga tao sa Diyos, na naay connection kang Kristo. So kanang inyong gibasa nga, Diyos, may labot Romano Katoliko, anay? Bitaw.